Patangtangan og permit ni Governor Gwen Garcia ang mga beach resort sa probinsya kung padayon nga motugot sa panagtapok samtang lakip sa temporaryong gipasaradan ang mga salon, massage parlor o bisan home service gidili na. Si Faye Marie Dumabok sa report. Di lang social distancing diha sa mga sakyanan ng ipatuman sa probinsya sa Sugbo, apan lakip na sa mga patato, piercing, hair and facial salon, massage parlor, pamanicure ug uban pa. Sugod ka ganito ang gabi, pasirad-an kini. Gidiliw sa mga home service ni ini. Sa press conference kagahapon sa hapon mi pasidaan si Gobernador Gwen Garcia sa mga resort nga modawat sa booking sama sa team building nga magpundok og mga tao. Asking the local chief executives to issue their own executive orders adopting the provisions of this executive order to be further supported by Sangguniang Panglungsod or Sangguniang Bayan Ordinance. The PNP and the Armed Forces of the Philippines shall assist in the implementation. Didaan na ang pagkaon sa tanang fast food chain sa mga lungsod ug dakbayan sa probinsya. Tugutan na lang ang maka-take out o pinaagi sa delivery. Lakip didaan mao ang pagpangaon diha sa mga karinderya. Kay inig take out manood maghihapon tanan og maglinya kay mo order. So mahimo man tingali nga manawag sila. That is why wala na to gidali-dali nga diha kinahanglan wala nay dine-in. Kay para makapangandam ni nga mga establishments that are to be affected kaning fast food nga mangita sila og ilang delivery service. Iyang giawag ang publiko nga padayong mopadaog mga hulagway ug taho sa mga tapok-tapok ngadto sa Provincial Information Office. We are calling on all employers by 12:01 March 24th, you will please reduce your workforce by 50%. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.